Hi guys, lag sa ta na karon dire sa Gingoog Hills, dire located sa Sibulig, Gingoog City. Tanaw ilang view. Oh. Naay kon gorilla. Na gorilla. Ko tayo. Ano siya? Ang entrance dire 100 pesos, tapos ang 60 consumable siya. So adults and kids 100 na siya. So tara, sorry sa ta. Gani katugnaw dire tanaw naka-jacket ko. Kada kay direct overlooking. Tapos bugnaw kay ba? Pat Mayra. Hi. Can I hold the camera? Mulit na. On the ito. Let's go there. Mommy, bye-bye. We're going up, guys. Now, this is fantastic. Bago lang din sila nag-open dire katong March 10 siguro, basta this year lang. Padayong pa. Napod sila yung mga cottage dire tag 500. Ano yung mga worth? Pero nasi kingkoy dari, guys. Nasa ubos, di ba? Diyan ito lang entrance. Pagawas to di. Diyan itong entrance di ay. Dire day mo agi basta wala kang nagkuhan service. Dire. Naog panaog. Sumudakot sa di. Doon na siya highway. Dire makita raman ninyo kay kuan. No? Balik kay kuan. Sa tumipikas na ang dito. Tara. Nagapyagyanan dito. Maaman. Dari oh. Yagi. Guys.
Nakaklaro kayo. Mami! Ano yung road pa dulong hinuog? Mami! Mami! Wala ka na kita sa tuas? Nami ito sa taas. Kapag yung box na yun? Nasa ko. Oh! Mo na ilang amenities. So, adto na mi sa gorilla karon. Ito na. Nara ba sila swimming pool dre tag 50 pesos ang entrance. May bata nga adlok. Di daw siya masulod kay kagawas na siya. Tara, tara. Oh. Oh. Ay, sabi ako. Tabi po. Tara, tara. Yeah. Nami karon sa ngipon sa gorilla. Ala. Woo! Wow. Yeah. Tara. Picture mo ang gorilla. Man, adlok ka? Why man? Madlok siya na orangutang kay basig kaunon daw siya. Ah, tara. 1, 2, 3. Dito rin ka nito, bikas lit. Nako karon ubos sa kwan, gorilla. Araw. Ha? Picture siya daw sila. Wait lang. Balik na taas. Ato daw silang swimming pool ta. Balo. Pangitaon pa, pangitaon. Gorilla. Gorilla, orangutang, or unsa ba diyan? Say name ani? Don't know. Comment down below. Tara. Balik kami. Tara dito ng swimming pool. Makasulod ko yan, no? Ito may sila swimming pool. Ito mo kapareha mo lang magsanina lagi. Ano mo, twins? Sila twins, super twins. Ito yung sila swimming pools. Tag 50 ang entrance ito. Pa. Bamboo. Oh. Paginay dyan. Daunan na siya kulit. Daunan na. Oh, na yung mga pandere. Guys, dauna ang hadlok nga madam mati kulit. Ano siya? Madam. Musta mo dyan? Okay pa? Kasi ko Ay lang. Wala, giangak. Wala, mga ligi. ako nahangak ko.
Wala pa daw sila gihangak taro. Pag tungas ra, hangak na. Don't know. Gorilla. Ano siguro yung welcome to wow, tara yung swimming pool. Bayad kag 50. Solar. Swimming pool nila, kada may maligo. Huwag na. Hindi makaligo kay walay dala kuan. Swimming trunk. Mayra. Bayad mag 50. Oh, kulit ba yan? Sigpita ito ka. Maligong ba yung dua? Balik namin kay mukhaon namin. Kay gutom ng mga bitok. Madlog siya kamera. Amot nga madlog niya siya kamera pero mag-TikTok man gyapon. Tungalit yung picturean ta ka. Kusog man kay mag-TikTok pero madlog mag-kamera. Init kayo, oy. O, diya. Sige na. Init kayo! Ay! Oh, giyangak ko. Ados ako sa ilang paano kanina. Kami dapita. Fish pond ba? Balik ta taas. Kaon sa ni. Ilang kantin diri. Mangaon namin. Kay consumable na tong 60 pesos nga kuan. Ah, tara. Cheers. May ilan niya? Gusto na nabasa. GoPro. Pagdapat. Ada ni dayo. Pagkuha sa tissue dito ulit ka. Hanami tissue ato ma'am, wait lang ma'am. Kaon na ta. Ay. Unsa na? Tacos. Tacos. Ngayon putik mo, May. Gusto pula, no? Tacos, sikwati, hotdog. Saan yung iced tea? Iced tea. Napi, Jimmy, yung... Hot shake. Apa, Jimmy? Shake. Ma. May bailo ta may be? Ah, di ko. Okay, kaon Ko, na. lami ko. Lamig ko daw sa lip. Tilawis ako amay. Ko. Gano'n daw may maksa. Masagol ma. Bukado. Pwede na ka maka-horse riding dire. Tag 50? Ah, doon oh. Basta pwede na maka-horse ride. Pwede na siya. Pag nakaisakyanan, dire ka musulod nila entrance. Magwakay sakyanan sa agi ka sa taas. Ito ganin na guys. Ito na daw sa mga woods. Okay. Agi ta. I think dire rami taman. And if you like this video, please
subscribe, and Like. this video. Peace. Bye-bye. Bye guys. See you next video. Don't forget to subscribe and like and share. Bye. Bye-bye.